Hello kaparokya, aduna sad kita isgutanon karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang Salmo Responsorio. Naamanggoy nangutana kung pwede ba ilisan ang Salmo Responsorio sa isa ka misa. Okay, ang tubag ana is pwede pero sa tulo ka kondisyon. Og dili lang ni siya applicable sa Salmo ha, pati ni sa mga readings og even the gospel. Okay? Unang kondisyon, kung kini special mass of a special group, no? Dili sa kanang ordinaryo lang sa parokya. Kung special mass for a special group, pwede. Ikaduha, pari lang ang pwede mo ilis. Dili kita nga mga musikero kay gusto nato. Dili ang pari gyud ang muilis ana. Kay tubag man na siya sa first reading, niya pagahuman sa humili sa pari i-appeal man na niya kung mulayo na wa gid tay daganan diha, so dili pwede nga dili pari. Ikatulo, kung ang iilis nimo kay text nga approved sa leksyonaryo, dili ka pwede mag-compose og imuha lang nga salmo. Kinahanglan ang text is approved in the lectionary, makit-an sa leksyonaryo. Okay, kana ang mga kondisyon. Baliko nato, una kung special mass. Ikaduha, pari lang ang makailis ni ana. Ikatulo, ug ang text nga iilis kay approved sa leksyonaryo. Kana lang sa paki-share. God bless.